Kaning tubig nga tin-aw. Murag kita ni, dili puno, no? Dili puno. Nganong di man puno? Sama ta ani, di pa ta puno. Kinahanglan tag gugma sa Ginoo. No? Kinahanglan tag gugma sa Ginoo. Kani siya di sa puno, pero sa pagpangita nato sa gugma sa Ginoo, nangita tag gugma sa lain. No? Sa kalibutan nga gugma. Kaning usa, kani gugma sa kalibutan. Kay nangita man tag gugma sa kalibutan. Tanawa, tin-aw o dili tin-aw. No? Kaya kalibutan puno sa kasakit, puno sa problema, puno sa tentasyon. Ikaw limpyo. Gibuhat ka sa Ginoo nga limpyo. Gibuhat ka sa Ginoo nga bag-o. No? Unya, niduol ka sa kalibutan on nga activity. No, kay dire malingaw ka. Nato ka kung akong ibubo ni siya, unsay matabo sa tin-aw? Mahugaw, tanawa. Naunsa siya? Nahugaw. No? Nahugaw siya, natakdan siya apil. Takdan siya apil. No? Kaya ang kaning tawhana, ikaw, kita, kuwang ta sa pag-ampo sa Ginoo. Kuwang ta sa kanang atong kinabuhi, atong gikuhan sa kalibutan. Sige tag atong sa kalibutan, sige tag atong kalibutan, atong kinabuhi, hugaw na kayo. No? Pero kung ikaw mo duol sa Ginoo, di ba ang Ginoo putli, holy. Awa, puti, no? Unya, kung ikaw nangayo ka sa gugma sa Ginoo, miduol ka sa Ginoo, nangayo ka kapasayloan sa Ginoo, unsay mahitabo sa imuha? Hinluan ka sa Ginoo sa kahugawan. No? Awan siya. Unsay nahitabo? Gipuno ka sa Ginoo sa iyang gugma. Gipuno ka sa Ginoo sa iyang panalangin. Gipuno ka sa Ginoo sa presensya niya. No? Mao na ang tao nga mainampuon. Inana ang tao nga naay gugma. No? Kinahanglan tay gugma. Unya, tungod ang Ginoo dili malupig sa kaaway. No? Gipuno naman ta sa Ginoo. Nga ang kaaway gusto tintalon sa Ginoo. Ang Ginoo matintal dili? Dili jud siya mahitabo. Tanawa. Natintal? Wala na. Kaya kita puno sa gugma sa Ginoo. Kung kita puno sa presensya sa Ginoo, kung kita mainampuon diha sa Ginoo, matakdan ta dili? Dili na. No, wala na, no. Dili na ta matakdan sa yawa. Amen? Amen. Amen. Mao na sila magsuon. No. Kung ikaw imong kinabuhi, imong gihatag sa Ginoo, di na jud ka matintal sa yawa. Amen. Di na jud ka motintal sa buhat sa yawa. No, daghan plano ang yawa sa imong kinabuhi. Mas daghan og lapad og taas ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. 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 So dili I'm free.